Kapulisam sunsuman karon sa social media kinunot sa nag-viral nga picture din makita ang usa ka batan-on nga nanghipo sa mga barbecue ug puso nga nagpasad sa daan matod sa usa ka John Ray Ceballos. Kinsa nag-upload sa mong picture sa Facebook, makit-an pa niya ang batan-on nga naganinda duol sa usa ka mall sa Natalio Bacalso Avenue, Dakban, Sugbo. Gani mipalit siya sa tinda nini sa panghinaot nga makatabang kalit lang matud pang gidakop sa mga pulis ang batan-on nga si Ceballos nagan og wano nga pagkaon og nagpasad sa daan. Miabot og 34,000 ang mi-react sa mong picture nga gipost kagahapon sa buntag. Ubay-ubay nga mga netizens sa matud pa ang nagpabuhagay silang kasuko sa pulis nga wa hinganli matud ni Sardo Galso Balsamo nga wa nakikibalo ang mga tao kung asa nga mulugar. Daghan ang nasuko sa pulis nga matud pa miyabo sa baligya sa daan. Hugtanong ipanghimakak Cebu City Police Office Director ang maong pasangil batok kanila. So yung viral na video kung saan sinabing pulis ang nagtapon, hindi po yung totoo. Wala pong pulis doon sa operation na yon. So panawagan mo sa nag-post? Kaya panawagan ko, next time let us be responsible before tayo mag-post. Kasi hindi po lahat ng nagpapatupad ng ordinansa ng syudad at batas ay pulis.